Oh my. Ay, kok man gigayat ako na to kanang buo na to is. Ako ang buo na na. Jesus, bitaw ay. Ang lami ay nawas ko. Bitaw na biya na pagkawas ang tinggi sa tutoy. Ito na lami asap sa puno. Ato to na ang buo na dali. Ay, ko pwede magigila-ila. Pwede kayo, may problema na. Ako rin si Mr. Lagan na may laglaan. Oh. Ako si Varsity. Ikaw si... Gracia. Best Gracia. friend na ko. Best friend with you. Pero kanang kay Uyab Bigo? Wala ka seryoso. Wala ko si Uyab. Basin ka na nara sa imuhang kapad. Ang imuhang ipaabot ba? Ay kanang Basin. since nga nagka-amigo naman ta, okay na mo nga i-treat ka soft drinks. Oo, may problema na. Mauwaw man ko, mag-iwawon ko, pero di ko mauwaw ko bitaw pero mauwaw mo balibad ba? Oo, paliban ako tanang sakto ba kay pati nang paan magpauwa kay mapas mo. Unsa gusto nimo ipare sa kanang soft drinks? Pan or ako? Pan na lang oy, pan. Magwanta na lang ko sa pan. Pan? Sige ha kanang. Sige, balik ka dito ka. Ulat ka dito. Bish, may paula ka. Behave. Behave, sige. Kapag dali ha. Ginagawa mo. Patawag. Mas papahal ko ni mo. Mas kailangan ko ni mo kay parehata ba? Nakoy, amin sa gumas ka patingan na putol ay. Nakoy awam diri, nasa kay awam diri. Si Gloria Araro. Nico si Halano. Joseph Estrado. Halano. Mga ito sa Senado, no? Wala na. Sa ano? Okay. Ako kay dari ko puta. Besh. Mo pagkini pang kalikod nako. Tanawa. Unsa na Sprite nga ko? Unsa ka init? Ang Sprite na colorless, bis black na colorless na hinoon. Abi na ko Sprite ni nga ko. Kasi pala colorless. Oo. Diba baka ang concern kay ambilan na big concern kay kunin mo pero manhiman mo pag ipagkalaila na to. Ay, tagay ko ba? Ayaw, dire na. Naka-treat ko ni mo. Ito ka teka. Pag ganina ra to nausab na ron kay. Nakita ko naginugsingi mo sa kong beshi. Oy, Wala, uy, kanang kuan mo ni katol ko kay Sorry dire. mo na ikuto ba? Doon man yung beshi ko. Inana dyan ng mga lihok sa mga lagi pang tago. Alibay dayon himan-himan. Besh, nagsulti ta ka na. Naibog ko day kanina. Nga ikaw hangin prangka ta ka ganina aron di ko ba excited ba na himan-himan. Wala man ko nakaprangka god kay. Nam ka dire na sa dire. Maupas sa na ko. Ikaw may ninta pa din. Ate garo na ko. Oo, kasi ni muhang sa gyud. Kini pwede ra matay mo siyang kuhiton. Imong kuhiton na imo kung wala wala sa tunay mo ipalapit. Yan na sagot. Behave. Listen to me. Let me explain. Explain. Let me explain carefully. Kamo, para walay away. Wala na lang ko'y pilion ninyong duha. Para fair ba? Fair. Kasabot mo fair? Oo. Fair. Plate. Dili na plate. Lahi po di ay. No fair underwear ba? Oo. Basta fair. Basta fair kanang fair nga naglubuan nagbarko. Mara siya, mara classmate. Mas maayo na nga na. Para sure na ko eh. Ay maglalis lain kay maglalis di ko ganahan na nang lalisan ko kay kanang kapoy na kay anak. Kadaghan na gini nahitabo mo nang napulaan ako gani. Di na ko ganahan ni ani. Uli na ko. Ala na mo diha. Una lang sa uli. Ala mo diha. Uli na ko sa kapoy. Sa ako na sa imong sa mo kay nga imo mo siyang gikuan behind my back. Sige bish sa na lang ako bish na lang pala ini sa ako bish. Sa jud bitaw nimo imo ha jud sa kay ko an jud kay katol jud kay ka ay. Mo gani sa gani ako gani. Pasa nagmahay na ka. Wala. Wala. Sa lang po na ako. Ayaw, di ba? Taon ako sa oy. Butay mo ako nang sa ang sa. Dili lagi ako naging sa. Ay, ako ang sa gani ang saan gani.
Dili, lagi ako ang naging sa. Lagi kay nagpatara rapod ko ako ang sa. Ako ang ganing sa gani kay nagduda ko dayon nga wala ko mangutana nimo kung naibo ba kani or wala. O sige, mo na lang sa. Uy, lalisin ko ba din na to doon. Imuhang sa uy. Imong sa. Ayaw na lang. Diba, malagpot. Malagpot. Ako sa lang ba?